guys. Mga katigol. Hello, katigol. Tara, kinabuhog tigol. Okay. Tara di ay. Ay, mga katigol. Ato yung sa birthday ni Maminda. Wa na'y bugas amo. Kami ang internet sa kumamilya. Bakal niya na ito. Sa ona, wa na'y bugas taon. Luwi kayo mga katigol. Noong labi kaon na rin. Ay, kabalaka kay pag-bring house pag yun rin. Para hukma taon, pamahaw, ha? Ang amuan ko siguro mga kakigol na birthday, no birthday be. Kanya, wa may bayad ron, big house na lang. Ano na kalipay ron na mo taon ron. Huwag na ba ito sa Gili Vilmar, ay big house na to. Mag-check sa salamat kayo niya. Muro na nakita niyo ang amuang variety show. Kauban sa among director si Sir Soto. Ang istorya si sa Montes. bisag unsa. Taon na ako. Taon na ako. Taon na gini mo mga lakasol. Sorry na kayo kayo mga minda. Basta I-attack yung ka na mo kay kaon rin. Happy birthday, Maminda! Happy birthday, Maminda! Birthday, ma'am! Happy birthday! Na siya. Tipod daw sa bodega. Katigol, watang. Siyang lima. Sasama niya. Riyan ang pagkakumak na. Hello, Maminda! Happy birthday! Nangita siya. Love you, Mamin. God bless you. Michael, o si Sir Rex, diyan rin. Para yung mukhaan, ang bring house, o ang pakal mo yung mukhaan. Nakabilitan na, nakabilitan na, no? Ang pamilya. Ang among gibilin si Albert, kay mauwaw man. Bring house, kaya po. Bring house. Bring house, yapon. Among ito yung Maminda, bring house. Bring house, oh. Watang katigol. Okay. A few moments later. Naglalis iyang asawa way ilis. Namutos mulayas na naghipos ang bana. Miingon ang asawa kung asa po iyang bana. Mitubag iyang bana, magkuyong na lang kita. Kini ang istoryang paturagas bisag unsa. Malipay ang tao, bisag istoryang mao-mao. Halag katawa mo, bahalag mga pas mo. Basta di mahurot ang buhok sa inyong ulo. Tara mga hingaon guys. Tara hingaon. Hingaon. Hari sa hingaon. Okay. Tara di ay. Dara nga on ay samara ang ingaon dara oh. Tara di ay. Ay nakay. Motor dong. Hey. Ang istoryang paturagas bisag unsa. Malipay ang tao, bisag istoryang mao-mao. Halag katawa mo, bahalag mga pas mo. Basta di mahurot ang buhok sa inyong ulo. Pagkaanindot di ay ning kinabuhing Pilipino walay samang paraiso gipangga ko ang dagat nga nag-alirong mo nagsuroy-suroy man ako niining atong kadalanan nakita ko ang kabayabasan nga gikan
kapakatan sa mga And well, we do have an exhibition number and a dance number from the audience. And of course, another dance number is a comedy scene from the... Bali si Sir Michael guys ha. So balik na ko guys. So nanami diri sa pabaw sa kinatasan nga bahay ni Mamens. Tara day mga councilors, si Cap Barete o si Cap Linyal. Guys. Kaya tara mga kagagul. Kaon sa atong... Kaon sa ka ba? Kaon sa ka? Ay, tawag na ito pangayon. Awa. Klaro kayo may bugas ba? Inaanan may bugas, may kanan na. Nilibawas na kay dagang bugas ito, bugas mais niya. Huwag may sudan din. Ano yung sudan? What's your rice? Ako, manok na dyan. Kaya di ko pwede ka. Lagyan ko yung high blood. Ito kapit. Clipboard din nga dyan yung mga katibol. Ang isa sa the best nga mga artista sa mga pamilyang Alegre. Na kaprima galit eh. Hi guys! Hi guys! Welcome to my guys! Kami sa lagi at alred ka na public siya. Kaprima. Mau ni mga kakigol, mau ni ang bana sa nagkuat sa karon si Sir Winnie. Sir Winnie, si Ma'am Minda, murag si Sir Winnie, katulsi ba? Magbaka kayo. Takal kami mga kakigol ha? Okay. Later that same evening. Himuos ka na lang. Kaya kung yutang na tawhan,